Nagpabiling insakto ang supply sa kuryente sa dakbayan sa Cagayan de Oro bisan pa sa mga pagpamumba sa mga towers sa National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP. Matod ni Sipalco Senior Vice President Ralph Baguio nga dili apektado kaayo ang supply sa kuryente sa syudad tungod kay gisiguro nila nga aduna sila'y makuhaan nga supply gikan sa ubang power producers. Ang Sipalco aduna pay 80 ngadto sa 90 ka megawatts kang supply gikan sa NPC, 30 megawatts gikan sa independent power producers ug 20 megawatts gikan sa Therma South Incorporated sa Davao City. Aduna sad kini standby nga 10 megawatt supply gikan sa Minergy apan wala pa kini giaprubahan sa Energy Regulatory Commission. Giauhag sa Sipalco ang publiko nga mutabang pagbantay sa mga towers sa NGCP batok sa pagpamumba niini.